Okay mga guys, adto na sa mong adtuan mga guys. May bawaan ninyo nga malakaw mi ngadto sa buntod. Sa pinatubo ni Tutong Tugsok. Subay mi ari sa pa mga guys. Mo ni ako mga kaubano. Ako ang papa. Ako mga bilas. Siya oh. Kakitaan ninyo mga guys karon sunod mga adlaw o mga sunod semana baka. Oh, ayo sa day kalimot ako di si Tutong Tugsok o ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel Tutong Tugsok TV o sa among main Janwa Mix TV Tres Buhakak o kang Tulex Zinlets TV o Alimokoy Tres Buhakak. Mao ni siya mga guys, agay kalimot sa pag-subscribe, click sa bell icon para updated mo sa mga video kanunay. O sa among mga followers. Mga guys. Oh, kurma alita sa sapa agi. Ano siya iporma ron sa atong amo ang atuan layo kayo. Pinaka lagi kan dire mga 15 oras mulakaw. Oh no. 15 mabaw mga guys. Ano bawaan ba? Unsa day kalisod ang kinabuhi ni Tutong Tugsok dire sa amo ang dapit. Nya nami adtuon ron mahibaw mo. Unya lang ako isulti ni abot na dito. Kay nangita mi sa wa. Dito sige pangitaong na mga guys no, di ba? Oh. Oh, naay ko na bulawan lagi dire mga guys. Ingon ako ang bulawan din. Ulawan din he. Laom na. Ang bulawan dire mga guys nilutaw. Nilutaw sa kinalauman. Lisod kay pagtugkad. Okay. Kagahapon namin nakita dire mga guys ngari kay picture planning sila. Nindot kay view ang babaw ni mga guys. Karon makita na ninyo ron tiod-tiod. 15 ka oras gikan karon. Makita nimong view diri nga grabe nindot. No na sistema sa mga monter farmer. Oh. Baor hapon eh. Kurting lisura ni dana diri mga guys. Iyo mga kay gihakot ko gikuan ko no. Pang muha ang bato. Hawa na ko na tayo. Hawa. Oh, mga bato mga guys, grabe kadagko. Karon tiod makita na nimo mga bato mga guys nga dako pa nako. Di sad mo matinga kay gamay sa ko. Okay mga guys. Oh. Mabati na nimo ang mga kinasa sa sapa. Oh, dara. Sugod mig tungas mga guys ha. Dara. Ipa ni mauloy. Ambag ito kasun ani taas pero gi. Okay. Lastar mga guys oh. Siyahang kuan indot yung sugod na kinindot ba. Amo lang gining gituman ang mo lang gibuhat para makita ninyo sad mga guys ug unsa day kalisod. Ang kinabuhi namo diri. Ni kauban ako sa ako ang lakaw karon. Ko ang ugangan kung mga igsuon mga bilas nako. Naami sa ko nang giingon nga naami gipangita nga wa. Ha? Oh, dili na mga guys oh. Kita na naman bato nga. Buhi ayo. Sa una ba kung bukan binero eh. Sa una mga guys. Tinuod na ang gingon sa kuang amahan mga guys. Sa una ba may bukag re. Bag bukag pasan og sako. Paak pagkawayan. Diha mo makita ang oh. Ano siya mga guys. Oh. Ditersyor mo sa una.
Treasure ni. Oh, mga payag sa treasure mga guys, oh. Tuapas bangag ang nagkaot, wapak tunga hantod ron. Ato rito sa tuig. Oh. Pagti ng daghana, wag daw sa blawan. Ugod na may tungtong. Una planning ang mga guys, among adtuan. Dapat ay kaligantungan ani, magiana mo. Dire ito gahapon ang mga picture taking mga guys. Gahapon yung adlaw Huwebes. Karon mo ni sa precise sa nga ni. Separate ang na. So precise. Oh, diyan ako pa. Oh, ni siya mga guys, oh. Ito sa daw. Oh. Anha pa may moagi silo pagid mi. Ito pagid mi sa babaw. Subukan ako mga guys, ha. Ayaw mo kalimot sa pagsuporta sa akong channel Tutong Tugsok TV. Ingon man sa among main interest Bakak Janwa Mix TV o alimok ko'y sa akong kauban. Alimok ko'y interest Bakak o Jinglets TV. Oh, so good na mig. Mga guys, oh, tubig ko. Akong kauban mga guys, so tara. So ano ko, bawo nagpangita, tumban. Kay sapa. Sapatos niya, maligo gina sapatos ron. Undot kay view din mga guys, oh. Kita na ninyo. Ayaw mo kalimot sa pag-flashlight sa bell icon o pag-subscribe, pag-like o comment. Comment lang na sa inyo ha, huwag kayo kalimti. Among mga channel. Mga na siya mga guys ha, oh. Tara daw, tara. Wa pa may nakatunga sa gitunga-tunga. Oh. Okay guys. Wa na kalihayan gini nga siya mga guys. Klaro kayo kaligo na sapatos ani. Oh. Lukso. Lukso din siya. Tara. Ha? Oh. Ay mga guys, ang kurma diri nga. Mo ni agianan gid ako sa unang panahon mga guys, gamay pa ko. Hantod karon mga guys, gamay lagi gyapon ko, agi lang gyapon ko. Oy, hey. Okay kayo. Oh. Kita na mga guys, oh. Mo ni kinabuhi ni Tutong Tugsok. Diri sa unang panahon. Mo ni namatan ko kahayag ning agianan na diri. Porting sayo na, samintado. Samintado sa mga dagkong bato. Dugay gayon. Nakabalik ko rin mga guys, ug agi. 1995. Pag-agi na ko rin sa una. Karon pa ko nabalik sa 2020-21. Mo ni siya. Ang among agianan jud sa una ni Alimukoy. Ang inyong idol sad. Gusto di kayo nga guys. Dami. Nya magba pagin may bukag rin mga guys. Saging. Lukdo pa may sako. Oh, lupad-lupad oh. Di may hadlok diri mga guys, so mulakaw kay di may da nga masinggan. Oh. Kita mas ko masinggan mga guys. Ang kontras mga paan mga guys.
Dara din daan. Saag dita. Oh. Para ka mga kauban dito mga guys ha. Should gaindahan rin na mo mga guys sa unang panahon. Karon ko balik yun. Wala siya mga guys, nagyan na mo. At tangin ninyo mga guys, sunod semana kay ako nang upload sa channel. Tutong Tugsok TV. Karon makita ninyo ang amo ang agyanan ug ang amo ang stasyon diri sa unang panahon. Magbapa migbukag. Maglukdo pagsako mo ni agiana namo. Padung may ngadto sa amo ang sa ako ang natawhan sa unang panahon. Ayo pa kayo. So wala pa ko mo intra og mga komedi. Joker lagi ko daan mga guys da sa mua. Kita sa news now. Boom sa ukok nginaw nga. Oh. Ay ginabuhi mga guys raha. Ay ginabuhi diri sa ako ang mga kaigsunan. Nagrahas sa mga duckplane sa sapa. Oh, mga kaban. So, tindahan mga guys ha. Nya, ini balik na mo, mauri gyapon diri gyapon maagi mga guys. Wala kinabuhi na mo. Direson na nakita na niyo ha. Oh. Ayo mga guys. Ayo mga lakuan. Kamu kauban ni una ay sugid lakaw. Oh no. Ada siya mga guys. Mga gianan. Sulit layo pa mo. Buang yeta na natawan. Ay, kita ako mga guys. Naway. Kita kawat dari sa nang makita sa pa. Oh. Dre. Mo siya mga guys. Nauna sa ko. Oh. Kusog kay lakaw. Kakita sila ni no. Tiil sa bijuhan be. Alam mo guys. Ini agak anak nomor 3 sa mga guys. 10 anyos. 30 ka tuig. Ay ha ko nakabalik og agi aning bungot sa ukok nga agianan. Oh. Ini siya mga guys. Estima diri sa mga lugar oh. Agianan sa gamay pa ko. Oh, mo ni agiana na mo. So, ang karon gamay lang gyapon. oh. Gamay pa ko mga guys, pero hantod diron gamay lang gyapon oh, wa tubo. Oh. Oh, pila na ka. Kita naman ba ni mga agianan mga guys nga. Ihagdan-hagdan murag tinuyo ba. Pero wa gini tuyo mga guys, binuhat gini siya. Ay, okay no. Mo ni ang tuyo nga to nga mangita mi sawa. Dere mga guys sa unang panahon. Naglakaw ko bako bukag. Bukag ug lukdo ko isa ko. Pagkadakdak nako lumba mi kaliring sa bukag dito sa boss. Hangak sad mga guys. Sakto nga exercise. Sa imo ikasulti dong. Sa ato ang paglakbay karon sa atong gipangita nga wa itam kahibaw. Mo ni adventure. Oh. Adventure.
Tanghal na to gre kay paingon man na sore. Ay, sa mga guys, oh. Nindot kita naon basta magtalay-talay no. Murag yung Mga adventurer. Mga mountain climber. Mountain climber. Pisik nila kuwang na mga guys. Para maapos na mo ang ilahang tartikulo sa bukid. Mana himtang no, dudol mi. Kita nang gisangaan. Trenta katuig mga guys. Nakabalik lagi ko taak kaning dana. Ugwa may mangita sa mong gipangita nga waya mo. Hey, ko ka balik diri. Oh. Dra katong nawaki. Mo to among team leader. Sunod mo na ako ang bilas. Sawa sad sa maguwang sad sa ako ang asawa. Kanang nagsunod iya po ng brother. Asawa po niya mangkon po siyang asawa. Kung nagsunod po igsuon po na. Aw, dili day. Amahan sa mong asawa day mga guys. Abi ko igsuon. Oh. Ano mo plastar sa una mga guys. So diri kumtog sa una. Ana. Tanang batuha. Tuog ko diha mga guys. Oh no. Gipukaw ko sa bitin. Mata na tong. Abi na ko gamgo tinuod jud diha igsuon jud nako. Wa gabae.